Wala na, nahirap ka na sa kalisod si Mukmuk. Di na jud matabang taon. Unsa ni kaliklasiya nga sakit sa iro. Ay, kuting luoya jud ni Mukmuk ba? Kurang pa ko anay, pirti antos niya. Uban iro kay mukirig ra o kaisa patay na dayon. Kani si Mukmuk, pirti pa man kirig-kirig ani. Uy, naunsa man ni siya, uy. Musyagit pa, mausig pa. Tingluoya jud ni taon, uy. Tanawa mo. Puutan niya iro, unta. Pero pirti antos pa. Luoya jud taon ka. Siguro gusto pa si buhi. Kaya kamot pa jud siguro si Ja. Mauning musyagit si Ja or gisakitan baka ni si Ja. Unsa ba? Luoya jud, uy. Pwede man kirig-kirig og syagit. Almost 1 hour na baya ni siyang sige kirig-kirig. O pasud taon mahuman. Grabe ha jud, uy. Sus, Ginoo ko pastilan luoya. Makaingon jud ko nga di na ko magbuhi usab iro, uy. Ang anay yung sistema ba, oh? Ay nako, feel jud na ho. Ning kamot po jud taon si Ja og ginhawa. Muna jud taon ni Ja, uy. Ginoo ko. Ay, grabe jud taon pila na kairo ang namatay. Binuhi na mo. Pero dili ngon ani kay Mukmuk ba? Iting dugayan ni Jang antos. Pero sa kadaghan niya ero nga niagi or gibuhi namo ba? Kanira pud si Morphy nga namatay nga na ako. Akong gialagaan since gamay pa siya. Kay kato sa una ni abroad naman ko pero gahilak gihapon ko pagkamatay, oy. Maluoy jud ko, namatay kuno to kay nabukog kay tanan iro nga akong nasugdan og buhi. Till now hinimukgan jud na ho sila tanan, dili ni nako pakanon bisad gamay nga bukog. Kay di ko ganahan nga mabukog sila. Ngun ani ni na ho sila kapinangga. Bawal mo kaon sila bukog. Saksi sila tanan ni agi diri sa balay bilang katabang-tabang or uban nila ni mama diri sa balay since nag-abroad ko. Kay bawal jud sila. No choice town sila nga katabang-tabang nila mama diri sa balay kay di jud ko musugot pasawa sila og bukog. Himukgan jud bisan sa klase nga sudan basta ay bukog himukgan jud. Daghan mo ingon diri sus amo ero way pili haga kudan na oy himukgan pa. Kianad magudno sila nga himukgan jud inig pasaw. Una sila kapinangga na ho bisan abroad nako. Suko jud ko basta lang pasawan og bukog. Karon nga nag for good nako ako na mismo nagatiman or nagbuhi nila. Ug mao na ni guys, gahapon ra jud kong hinilak taon dawat na lamang tas kamatuoran nga maura jud. Maura jud kutob sa kinabuhi ni sakit sa dughan oy bisan mag 2 years pa unta siya karon November pohon. Hoho. Wala jud sila kaabot og 2 years. Luoy jud kay buutan kaadyo. Goodbye Mukmuk. I will miss you Morphy. Oh my God, luoy kaadyo. Ay, Ginoo ko. Luoy jud Mukmuk. Wala na guys. Mao na to. 12 kuan ang oras karon 12:30. Diha ra jud taman guys.